2 Samuel chapter 13, verse 1. And it came to pass after this that Absalom, the son of David, had a fair sister whose name was Tamar, and Amnon, the son of David, loved her. And Amnon was so vexed. Let's see how they translate the word "vexed." Nahasol, sakto gyud. Amnon was so vexed that he fell sick for his sister Tamar, for she was a virgin. And Amnon thought it hard for him to do anything to her. But Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother. And Jonadab was a very subtle man. Subtle is probably malinglahon. Yep, malinglahon. That's the same word the Bible used to describe the devil in the Garden of the Eden when he took the form of a serpent, malinglahon. Jonadab was a very subtle man, verse 4, and he said unto him, "Why art thou, being the king's son, lean from day to day? Wilt thou not tell me?" And Amnon said unto him, "I love Tamar, my brother Absalom's sister." He failed to point out that she was also his sister. And kato nga, siyang full sister ni Absalom, but just the same, igsoon gihapon. Pareho ang papa, lahi ang mama. Another one of the complications of polygamy. Verse number 5, "And Jonadab said unto him, Lay thee down on thy bed and make thyself sick. And when thy father cometh to see thee, say unto him, I pray thee, let my sister Tamar come and give me meat, and dress the meat in my sight, that I may see it and eat it at her hand." Bisaya. Og kini nahitabo human niini nga si Absalom, ang lalaking anak ni David, may usa ka maanyag nga babaeng igsoon. Kang kinsang ngalan mao si Tamar. Og si Amnon, ang lalaking anak ni David, nahigugma kaniya. Og si Amnon nahasol sa hilabihan nga siya nasakit tungod sa iyang babaeng igsoon nga si Tamar. Kay siya usa ka berhen. Og gihunuhuna ni Amnon nga kini malisod lang kaniya sa paghimo og bisan unsa ngadto kaniya. Apan si Amnon may usa ka higala. Kang kinsang ngalan mao si Jonadab, ang lalaking anak ni Shimeah, ang lalaking igsoon ni David. Og si Jonadab usa ka malinglahon kaayo nga tawo. Og siya miingon ngadto kaniya, "Ngano nga ikaw, ingon nga lalaki na anak sa hari, nagluya sa adlaw-adlaw? Dili ka ba musulti kanako?" Og si Amnon miingon ngadto kaniya, "Ako naghigugma ni Tamar, ang babaeng igsoon sa akong lalaking igsoon nga si Absalom." Og si Jonadab miingon ngadto kaniya, "Mohigda ka sa imong higdaanan ug paghimo sa imong kaugalingon nga masakiton. Ug ang imong amahan," wait a minute, make sure I got that right. "Ug sa dihang ang imong amahan nagaabot aron sa pagtan-aw kanimo, isulti ngadto kaniya, 'Ako naghangyo kanimo, itugo ang akong babaeng igsoong nga igsoong si Tamar moanhi ug mohatag kanako og pagkaon ug moandam sa pagkaon diha sa akong panan-aw aron ako makakita niini ug makakaon niini diha sa iyang kamot.'" Sad, luod, law-ay nga storya. We're not going to read the whole story, pero murag kitang tanan kabalo sa katapusan ni ini nga story. Many men have preached a sermon by this title, and now it's my turn. Amnon had a friend. Si Amnon, how'd they say that in Visayan? Na, na, naa? Where was that? Amnon had a friend. Verse number 3. Si Amnon may usa ka higala. Before I preach the message, I want to make a point. Naay dakong diferensya Sa being friendly and being friends. Sabtan ninyo kana, I am friendly to everyone. Bisan ang mga tao nga klaro kayo daot ang ilang kinabuhi, I'm friendly to everyone. But I'm friends only with the godly. Dili ka mo kita nga si Pastor Mike magbisita sa balay, maglingkod aron maniudto ban sa mga dili Diyos no nga tao. You're not gonna see Pastor Mike maglaag-laag sa boulevard uban sa mga tao nga dili Diyos nun. I will be friendly when I meet them, pero dili ko mukuyog-kuyog nila. Amnon had a friend, and we could add, and it destroyed him. I won't preach to you about that tonight. Magampo na ta, dayon kamo makalingkod. Heavenly Father, would you bless the message? Thank you, Father, for very clear direction this afternoon as I prepared. Lord, you know I had no plans, no sermon idea on this. Thank you, Lord, for guidance and help in the preparation. Now, dear God, would you please help me in the delivery? Fill me with your Spirit as I preach right now. We need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. My sermon is mostly English and my mind is tired. So, tanaw na to unsay mahitabo. Si Amnon naay problema. Ang iyang kasing-kasing napuno sa usa ka dawtang tinguha. Sa Biblia, gigamit ang pulong love. Pero klaro kayo, makita na to nga kini nga butang gitawag love. Dili ang pure love. Kini ang peke nga gugma, kana nga gitawag gugma sa kalibutan, kini ang peke nga gugma, and I'm gonna use a strong word on purpose, ang peke nga gugma sa kaulag. Nangibog siya sa lawas sa iyang gwapa nga igsoon nga babaye. He did not love Tamar. He lusted for her body. And there's a big, big difference. By the way, girls, this is not the message, but may I say, kung ganahan ka, ang tanan girls, ganahan nga ang naay lalaki nga mahigugma, kanako. Then listen to me. Hide your body so he can get to know you. Kung ang lalaki madani sa imong lawas ra, wala siya'y gugma para nimo. Are you listening to me? Kini mga babae magsuot sa ilang short shorts o iyang crop top o ang tanan lalaki ganahan mo kuyog-kuyog nila. We all know the reason. Walay lalaki na gugma gyud kaniya. They just know kana nga babae walay bili basin makakuha ko og libre nga you know what. Can I say it that way? So many girls are so starved for love that they will accept lust. Modawa sa pagpangibog, puli sa tinuod nga gugma. Girls, look at me. You want a godly man? Cover your body. Ayaw paggawa sa imong balay, nagsuot sa imong shorts o imong immodest top, hide your body, then you will attract the right kind of man. But that is not the message tonight. Tamar was not immodest. The Bible says si Amnon nahigugma ni Tamar, pero sa kamatuoran nangibog lang kanang peke nga gugma. Ang iyang tibok nga kasing-kasing og hunhuna gikuptan niini nga dawtang tinguha. Siya nagtugo nga kana nga tinguha maglamoy sa iyang tibuok, kasi pagkatao, his whole person was wrapped up, consumed, gikontrola Pinaagi niya na nga daotang tinguha. I want her. It's very clear he thought about it day and night. Makanunayon, naghunuhuna, nangibog, naglaraw, nangita sa paagi. He allowed his sexual desires to take over his entire life. Siya sa ingon gikuptan sa iyang daotang kaulag nga siya nahimong depressed diha sa iyang kasing-kasing og niwang sa iyang panglawas. He became physically ill because of his lust. Look with me at verse 4. Look at the question that Jonadab, his friend, asked him. And he said unto him, "Why art thou, being the king's son, lean from day to day? Wilt thou not tell me?" Ug siya miingon ngadto kaniya, "Ngano nga ikaw, ingon nga lalaki na anak sa hari?" Pause. What he's saying here is, kung ikaw ang anak sa hari, naa kay katungod nga magkuha bisan unsa imong gitinguha. You are the son of the king. Ngano man wala ka nakakuha sa imong tinguha? You're the prince, firstborn, ang sunod hari. Ngano man wala ka nakakuha sa imong gitinguha? Unsay problema? Unsay gitinguha nimo nga dili maangkon? Ug siya miingon ngadto kaniya, "Ngano nga ikaw, ingon nga lalaki na anak sa hari, nagluya sa adlaw-adlaw?" That's the English word "lean." The word "lean" properly means naniwang na siya. Lean means skinny, naniwang na. Nahimo na siyang masakiton ug naluya tungod kay ang iyang tibok kinabuhi gikontrol ha nining daotang tinguha nga moangkon sa lawas sa iyang igsuon. Look at verse 2. Look at verse 2. And Amnon was so vexed that he fell sick for his sister Tamar. I've seen guys like that. By the way, they end up in prison on rape charges. Nakakita ko niya nga klase sa lalaki. Mabuang pinaagi sa pagpangibog. And Amnon was so vexed that he fell sick for his sister Tamar, for she was a virgin. And Amnon, look at this phrase, thought it hard for him to do anything to her. Not with her, not for her, to her. It's lust. Pure, unbridled lust. Something of unbridled, wala na pugnan. Pwede may wala na pugni? Pwede ba? O just napugnan? Bisaya, verse 2. Ug si Amnon nahasol sa hilabihan nga siya nasakit tungod sa iyang babaeng igsoon nga si Tamar, kay siya usa ka berhen. O gihuna-huna ni Amnon nga kini malisod alang kaniya sa paghimo og bisan unsa ngadto kaniya. Ngadto kaniya. Wala siya gugma. Wala siya tinuod gugma. Kaulag lang. Nagtinguha siya sa lawas. But notice, he was scared to touch her. Malisod sa pagbuhat sa bisan unsa. See, his dad was the king. One of the greatest warriors in the history of the world. David killed a lot of people. And si bisan si Amnon ang anak ni David, nagduda siya unsay buhaton ba sa iyang papa kung siya mohikap sa prinsesa. Anybody else would die today. Kung si bisan kinsay lain naghikap sa prinsesa nga si Tamar, sigurado si David magsulti, patya siya, and he'd walk away and that'd be the end of it. Pero si Amnon nagduda. Wala siya sure unsay buhaton sa iyang papa. He was scared. David could execute Amnon just like anybody else if he chose to. Now we know the story. Si David nakulangan og kaisog diha sa pagsilo sa iyang parente. He didn't judge Amnon, he didn't judge Absalom, he didn't judge Joab. The people who were in his family, naglisod siya sa paghukam nila. That was David's weakness. But Amnon didn't know that for sure. He had a friend. He was scared, but he had a friend named Jonadab. And most of you know the story. Tungod ni Jonadab, Amnon did something that he never would have done on his own. Tungod sa iyang higala nga si Jonadab, nga mitambag ug mi-encourage ug midasig kaniya diha sa iyang kadawtan, si Amnon naghimo sa butang nga sigurado dili gayud buhaton niya kung siya lang. I don't know how to say it. Siya lang, siya, kung wala siya kauban mag-encourage. In English, otherwise. I don't know how to translate that. Kabalo mo sa story, but just in case, I'll just say it. He raped his own sister. Sa Bisaya, naglugo siya sa iyang kaugalingon igsuon. Just last week, si Gary nag-ingon nako, na duha ka kaso nagtapos sa jail. Ang usa katawo mo gawas tungod na sayop diha sa justice system and they couldn't finish the case out. So, nagawas siya, bisan sad-an siya. Ang ikaduha, gisentensyahan 3 consecutive life sentences for raping his own daughters, both of them. The judge said to him, "I can't punish you enough. Miguba ka sa kinabuhi sa duha ka anak nimo, ang usa na buros." But that's what Amnon did to his sister. Tungod sa usa ka daotang higala nga nag-encourage, nagdasig kaniya, watch now, nag-encourage kaniya nga magsunod sa iyang tinguha. Have you ever heard this advice? Follow your heart. That is of the devil. The Bible says the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Kung mosunod ka sa imong kasing-kasing, ako mosad nimo, moguba ka sa imong kinabuhi. His friend encouraged him, "Oh, nangibog ka? Okay naman, padayon lang. Nakoy plano, ako motabang nimo." Unsa siyang klase sa higala nga motabang sa iyang kauban nga molugo sa iyang kaugalingon igsuon nga babaye? He never, Amnon would have never done it on his own. But because of a ungodly, wicked friend, siya naghimo sa law-ay nga sala sa rape batok sa iyang kaugalingon igsuon. He destroyed her life and his own, and 2 years later, he was murdered because of it. Turn with me to Proverbs chapter 13, verse 20. Proverbs chapter 13, verse 20. Kung naa na, say amen. He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. Siya nga nagalakaw uban sa maalamon nga mga tao, mahimo nga maalamon. Apan ang kauban sa mga buang pagalaglagon. Amnon's life proves that. Ang kinabuhi ni Amnon mo pruweba sa kamatuoran ni ini nga verse. Amnon was murdered. Watch me now. The companion, it doesn't say the fools will be destroyed. It says the companion of fools. Now, isn't that interesting? Sa dihang si Amnon gipatay, si Absalom naglaraw sa plano aron mo patay ni Amnon aron magpanimalos. Kaniya, "Kabalo ba ka asa si Jonadab sa adlaw nga si Amnon gipatay?" I'll show you. Go to with me to 2 Samuel chapter 13. The whole story is in chapter 13 of 2 Samuel. 2 Samuel chapter 13 and verse 28. 2 Samuel 13 verse 28. Kunanas, amen? Now Absalom had commanded his servants, saying, "Mark ye now when Amnon's heart is merry with wine, and when I say unto you, 'Smite Amnon,' then kill him. Fear not, have not I commanded you? Be courageous and be valiant." Karon si Absalom nakasugo na sa iyang mga sulugoon nga nagiingon, "Timan-i ninyo karon sa diha nga ang kasing-kasing ni Amnon nagsadya tungod sa bino. Ug sa diha nga ako moingon kaninyo, 'Hampaka si Amnon,' dayon patya. Ayaw kahadlok. Wala ba ako misugo kaninyo? Pagmaisugon ug pagka makusganon." Si Absalom nagplano sa perfect murder. Naghula siya sa duha ka tuig, tibok nga tuig. 2 whole years. Hangtod ang tanan tao naghuna-huna, "Wala na." Si Amnon naghuna-huna, "I got away with it. Nakatakas ko. Si Dad, walay gibuha. Walay nahitabo. Nagpadayon lang si Amnon sa iyang kinabuhi." Wala siya nag-expect sa bisan unsa. Nakapil siya sa party ni Absalom. Verse 29. And the servants of Absalom did unto Amnon as Absalom had commanded. Then all the king's sons arose, and every man gat him up upon his mule and fled. So, ang tanan igsoon ni Absalom na didto sa party, og si Absalom nagsugo sa mga servants niya, og sila nagpatay ni Absalom, ay sorry, ni Amnon, o ang tanan lain igsoon ni Absalom na hadlok, "Oh, kita sunod," og naglayas sila. Let's read in Visayan. Og ang mga sulugoon ni Absalom mihimo ngadto ni Amnon ingon sa gisugo ni Absalom. Unya ang tanan lalaking mga anak sa hari mitindog, ang matag tawo misakay nganha sa iyang mula og milayas. Ang tanan lain anak ni David naghunhuna, "Sunod gyud ta, siya mo patay sa tanan aron mahimo siyang hari." So silang tanan naglayas og padulong sila sa Jerusalem, padulong sila, mag-uli sila balik sa Jerusalem, pero ang balita nag-una nila. You know how fast bad news travels? And have you ever noticed ang balita kanunay magsamot samtang magbiyahe? Can I say that? It always gets worse. Look at the rumor that David heard before his sons arrived. Look at verse 30. And it came to pass while they were in the way. So sila naglayas pa, nagsakay pa sa ilang mga mula, that's like gamay nga kabayo, that tidings came to David, saying, "Absalom hath slain all the king's sons, and there is not one of them left." O kini nahitabo samtang sila diha sa dalan ngang mga taho, sa yung taho, balita, rumor, bad news, I don't know. Midanga ngadto ni David nga nagaingon, "Si Absalom mipatay sa tanang lalaking mga anak sa hari ug walay usa kanila nga nahibilin." You notice, gikan sa lugar nga si Absalom nagpatay ni Amnon, o yung servants man, ang balita nagbiyahe ngadto sa syudad din si David, ug sa diyang niabot na change gyud. Kaya nga naman, nagsulti, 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 ug magsamot gayud. That's why you never believe gossip. Ayaw pagtuo sa chismis, kay ma-change gyud siya samtang mag-travel. Niabot ang balita ni David, si Absalom nagpatay sa tanan. Dili man, usa ra, si Amnon lang. Panimalos ni, dili usa ka rebellion, that's later. Panimalos ni. Pero si David nagatuo niya na. Look at verse 31. Then the king arose and tare his garments and lay on the earth, and all his servants stood by with their clothes rent. Unyang hari mitindog ug migisi sa iyang mga bisti ug mihigda diha sa yuta, ug tanan niyang mga sulugoon mitindog sa duong nga ang ilang mga sapot gigisi. Tiya sa Biblia, sa panahon sa Biblia, kung ang tao naguol gayud, sila naggisi sa ilang pamisti aron mopakita, "Kini ang situation sa akong kasing-kasing, magisi sama sa akong pamisti." Katristi karon kana akong pagbati sa akong kasing-kasing. It was a picture of great grief. David rips his clothes and lays on the ground. Ang tanan niyang laing sulugoon, nag-rip sa ilang clothes. And look at verse 32. "And Jonadab, the son of Shimeah, David's brother, answered and said." Whoa! Diha sa adlaw nga si Amnon gipatay gayud, asa man si Jonadab? Nag-istambay duol sa hari. Nagpundo-pundo sama sa mga counselor sa hari. He's hanging out with the king's counselors. Unsa ang gisulti? "And Jonadab, the son of Shimeah, David's brother, answered and said, 'Let not my lord suppose that they have slain all the young men, the king's sons, for Amnon only is dead. For by the appointment of Absalom, this hath been determined from the day that he forced his sister Tamar.'" Ug si Jonadab, ang lalaki na anak ni Shimeah, lalaki ni igsoon ni David, mitubag ug miingon, "Ayaw itugo nga ang akong agalon magdahom, nga sila mipatay sa tanang batanong mga lalaki, ang mga anak sa hari, kay si Amnon lamang ang patay na." How did he know that? Nahibalo siya daan na pohon-pohon si Absalom manimalos na. You see, Jonadab, nakasabot siya sa kinaiya ni Amnon, suod sila. Pero nakasabot pod siya sa kinaiya ni Absalom. Ug bisan si Amnon nag-feel safe na gyud ko, Jonadab, we would call him in English, he's street smart. Do you understand that expression, street smart? Does anybody? Brother Nahum knows that. The idea of dili matarong siya, pero nakasabot siya sa mga tao. Joab was street smart. Bright kaayo kabahin sa politiko, pero doubt, daghang doubt ang tingwa sa iyang kasing-kasing. Jonadab was smart. Malinglahon siya. Watch now. The day that Amnon was murdered, Jonadab, kira gyapon. Nagpundo-pundo do sa hari. Sama sus ka magtatambag. When the king's laying on the ground and ang tanan lain counselors nagtindog ra, walay ikasulti. Si Jonadab, siya nakadiretso ngadto sa hari ug nagsulti, "Ayaw ka balaka, dili tanan, Amnon na lang ang gipatay." He had access to the king. The companion of fools shall be destroyed. Usahay ang buang mismo dili diretso malaglag. Sometimes the wicked one lasts longer than the one he gave wicked counsel to. Wow. Unsa siyang klase sa tao? Amnon learned the hard way. A companion of fools shall be destroyed. Ang kauban sa mga buang pagalaglagon. And many times, ang doubt nga buangon, okay pa siya. Oh, dili permanente. I'm sure justice came. But at this time in the story, here's Jonadab. I can give counsel to the king. And then the rest of the sons came up, and Jonadab got to say, "See, told ya. Ako na ninyo daan. See, tanan sila. Okay naman, si Amnon lang, ipatay." Pagkalaw ay sa batasan niya. He that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed. You listen to me very simply tonight. If you think you can spend time with ungodly people and it won't affect you, you are headed for serious trouble. Kung nagatuo ka nga pwede ka mukuyog-kuyog sa mga doubt ng tao, mga buang nga tao, the Bible says the fool hath said in his heart, "There is no God." Ang buang nga tao nagkinabuhi sama nga walay Diyos. Nagbaliwala siya sa pulong sa Diyos, wa siya'y paki unsa gisugo sa Ginoo, wa siya'y paki kabahin sa pagalagad sa pagkaton sa pulong sa Diyos. That's what it means to be a fool. It doesn't mean stupid siya. It means wicked, rebellious, walay paki kabahin sa Diyos. Kung hunong na ka nga makakuyog-kuyog sa mga tao nga dili Diyosnon, o kuna dili magapektar nimo, kay lig-on gyud ka sa imong pagtuo. Strong kayo ka, ang uban mapukan, pero dili ka. Padulong ka sa dakong problema, my friend. Padulong ka sa sayop nga dili gayud himuon nimo kung ikaw ra isa. Are you listening? Kung mangutana ka sa batanon nag sigarilyo, kanus-a ka nagsugod og sigarilyo? Ah, sa kadlaw akong barkada nihatag nako. Wala'y tao mga nigarilyo sa iyang kaugalingon. That's stupid. Nobody starts smoking. "Oh, this is good." Nobody does that. Sa first time, magpakaroon ingnon, "Hey man, ganahan ka sa sigarilyo?" "Ah, dili man ko." "Oh, di ka ganahan, talawan ka." "Di ko talawan, hatagi ko." "Ha, di nimo kaya." "Kaya nako." Buang. Nobody would do that by themselves. People start drinking. Why? Uban sa ilang barkada. Galatians chapter 6, verse 7. Turn there, please. Galatians chapter 6, verse 7. Galatians chapter 6 and verse 7. Kung naa na, say amen. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Ayaw pagpalingla. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas, kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas ngadto sa iyang unod, gikan sa unod magaani sa pagkadunot. Apan siya nga nagapugas ngadto sa Espiritu, gikan sa Espiritu magaani og kinabuhi nga walay katapusan. I want you to notice that phrase, "God is not mocked." Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Do you know what that means? Nobody makes a fool of God. Walay tao magpruweba nga sayop ang Diyos. "Told you, God. Imong gisulti maguba ko akong kinabuhi, pero okay raman." Nobody ever does that. You never plant, nobody ever plants bad seeds and reaps a good harvest. God is not mocked. That doesn't mean walay tao magbugal-bugal sa Diyos. It means walay tao magpakaulaw sa Diyos. Can I say it that way? Walay tao magsi, "Ha! Ako nagpruweba, sayop ang Biblia. Ang Biblia nagyo, mukuyog ka sa mga buang, malaglag ka, pero tanaw ko." No one's ever done that. God is not mocked. Mukuyog-kuyog ka sa mga dautan, nagapugas ka sa liso ngadto sa unod. Ug unsang pagaanihon gikan sa unod, pagkadunot. God is not mocked. You don't plant corn and get mangoes. Sulaya. Dili ka makapugas sa saging dayon moani sa strawberries. God is not mocked. If you spend time with ungodly people, you say, "Well, Pastor Mike, my friends aren't wicked." Are they godly? Diyosnon ba? Kung magahin ka, mag-spend ka sa time uban sa mga dili Diyosnon, nagapugas ka sa mga liso nga muguba sa imong kinabuhi. No exceptions. You won't be different! No, you won't! Kikapoy ko sa pagbantay sa mga buangon nga nagato. "Sila naguba pero ako malahi." Buang ka! Every young person whose life has been destroyed, the The first step, they went back to their old barkada. Una sa tanan, mibalik sila sa ilang buangon nga barkada. And tonight, mag-warn ko ninyo, God is not mocked. Whatsoever man soweth, that shall he also reap. Wow! Say, "Well, Pastor Mike, ako nagkuyog-kuyog, okay naman ko. Tanawa si Absalom, 2 years man good, mura okay naman ang tanan." He didn't even know what hit him. He was drunk. They killed him when he was drunk. Wa siya kabalo, he never saw it. Naay tao naglaway sa akong outline. Unsa ni? I think it was AJ. Turn with me to Philippians chapter 3, verse 3. Balik-balik, nagwali ko didto sa jail. Ang mga lalaki makasulti nimo. Balik-balik, nagwali ko sa jail. I said, "Kung mugawas ka sa jail, asa ka padung? Sa church? Or sa imong barkada? Kung mubalik ka sa imong barkada, kita ta diri sa dulot sa jail sa tuig. I'll see you next year. You'll be back." And you know what they do? Kaya ang katunga kanila, second case man. Look at Philippians 3:3. For we are the circumcision which worship God in the Spirit and rejoice in Christ Jesus and have no confidence in the flesh. Kay kita maong tinuli nga nagsimba sa Dios diha sa Espiritu ug nagkalipay diha ni Kristo Jesus ug wala nagbaton og pagsalig, or we could say kasigurohan, kumpiyansa. I like kumpiyansa. Wala nagbaton og kumpiyansa diha sa unod. Do you know why good Christians spend time with bad people? We have confidence in the flesh. Dili ta motuo nga ako mismo mapukan sama sa uban. Naay kumpiyansa, lig-on ko, di makakuyog ko kamay, dili mo, dili ko mahisama gyud nila. I'm sorry, there's only one thing I can say about that. You're stupid. You shouldn't call people stupid. You shouldn't be stupid. It's not nice to call people stupid. My life's not going to be destroyed if you're stupid. I've got some good advice. Kung recently nagkuyog-kuyog ka sa mga tao nga dili Diyosnon, stop being stupid. How's that good? Good advice. Stop being a dumbhead. That's what my dad would say. Stop being a blockhead, a fathead, a bonehead, a brickhead, a cement head. Naa mi daghang head names didto sa US ug nindo ang tanan. And my favorite, stop being a stupid head. Can I ask you a question? Kinsay mo gikuyogan last week? Nga, dili Diyosnon. Dili siya interesado mo sulod sa church dili. Like, "Oh, Pastor Mike, nagkaon mi, nag-snacks, snacks gamay." A companion of fools shall be destroyed. And let me just say, kung maghuba ang imong kinabuhi, walay dugo ni ini nga kamot. Naay daghang mga membro nini na church nagguba. Gyud ilang kinabuhi, pero dili bisan usa nga makabaso sa pastor. You can say, "Pastor Mike, you hurt my feelings," but you can't say, "Pastor Mike, you didn't warn me." Wala ko kabalo. Yes, you did! You are just stupid and rebellious, that's all. Sometimes I just like the word "stupid." You're going to hear it a lot for the rest of the sermon, okay? Say, "I don't like that word." Then don't be stupid. And if you're not stupid, it won't bother you. Only stupid people will get upset. Do you know why Christians spend time with ungodly friends? Naa tay kumpiyansa sa unod. Ako, okay naman ko. Dili mapek ka na ako. Mao ba? Dili ko madani. Then why are you going with them kung wala ka na dani? I have another really good English word. Duh! I'm saying tonight, God's not mocked. Dili ka magkuyog-kuyog sa mga taong dili Diyosnon o magpabiling nga espirituhanon diha sa imong kinabuhi. Let me say very bluntly, kung dili ka comfortably do sa la, nga magdo sa laing membro sa church, I have a question. Kinsa imong gikuyogan kung wala ka diri? If you're not comfortable with the pastor and the staff, you're comfortable with somebody. And I'm just gonna guess it's not a different pastor. Basin. Tonight, I want to look at this story of Amnon and Jonadab. O ganahan ko mo pakita kaninyo sa tulo ka detalye nga dili mamatiktan sa daghang tao. Kung mobasa ta nini nga story, dahil tulo ka detalye nga dili diretso ta makamatiko. And I'm gonna add a fourth one right now that's really good. Wifey, we're gonna put a fourth one on here for number one so I don't forget it, all right? Can you help me? I sent you a text with the 3 points. It's in your, not text, messenger. I forget which of these markers works. I think it's one of the black ones, but I don't know which one. Oh, and there's also a black one there. I want you to write down 4 points. I'm going to add a fourth point right now. Just try that one. See if it works. I'm making up a point right now, but it's in the text. Are you ready? Check it. See if it works. Okay. Number one, Amnon was destroyed, watch now, by one bad friend. How many bad friends are required to destroy your life? Dili kinahanglan sa tibok barkada. You can have a godly barkada here at our church and only one bad friend and destroy your whole life. Amnon was destroyed. Let's change this to because of one bad friend. Let's change this to because of. Just write it across the top. When you make up points as you go, you have to adjust them a little bit. The reason I changed that is this. Jonadab did not destroy Amnon. Amnon destroyed himself. Tungod siya nagtuo nga si Jonadab nag-encourage kaniya. Si Amnon responsible gyapon para sa iyang decision, but he was destroyed because of a bad friend. You listen to me. Stop telling yourself this lie. Well, it's only one friend. Ay, kinahanglan ko bisan usa akong daan na higala kabalo ko kalibutanhon ba siya? Pero naluwas na siya, just kalibutanhon. It only takes one. Well, ang kadaghanan sa akong mga higala, Diyosnon gyud. I got a suggestion. Get rid of the one that's bad. Kinahanglan usa ra. Statement number 2. Now these are going to be 2, 3, 4 instead of 1, 2, 3. Wifey, I'm sorry. I want to read the verse first. I'm sorry, wifey. I want to read the verse first. 2 Samuel chapter 13, verse 6. I'm just helping Mama Ruth get some exercise after giving birth, helping her recover. And okay, kumain nga exercise mo tabang-tabang. Later she'll exercise her arm and hit me. So 2 Samuel chapter 13, verse 6. 2 Samuel chapter 13, verse 6. 2 Samuel chapter 13, verse 6. Kung naa na, say amen? This is part of the story. So Amnon lay down and made himself sick. I find that interesting. He could make himself sick. So Amnon lay down and made himself sick. And when the king was come to see him, Amnon said unto the king, I pray thee, let Tamar my sister come and make me a couple of cakes in my sight, that I may eat at her hand. Then David sent, now pay attention here. David sent home to Tamar, saying, Go now to thy brother Amnon's what? His what? Amnon had a house. Say, "Pastor Mike, I don't understand." Point number two, number one in my notes. Point number two: Amnon was a full grown man. Sabtan niyo full grown? Hamtong na siya. Dili na siya batanon. He had a house. He was living on his own. Oh, supported by the king's treasuries. But he had his own house. Dili na siya magpuyo diha sa balay sa iyang ginikanan. Hamtong na siya. Si Amnon, dako na. Say, "Pastor Mike, I don't understand the point." It's real simple. When we preach about this story, we always preach to the young people. And we should. Pero ang mga dako pod, maguba, pinaagi sa daotang higala. Are you listening? Dili ang batanon lang maguba, pinaagi sa daotang barkada. Kini mga tao dito sa jail, naa gyapon nilang barkada. They call it a fraternity. You all know how I feel about fraternities. Real men don't need a fraternity because we have a family. I have a wife. I don't need boyfriends. And I don't mean bayot boyfriends. But I don't need boys to make me feel strong. Mag-inom ko uban sa akong barkada. You sissy talawan crybaby. Naa tay mga dako, diri 50 years old. "Ah, mulaglag ko sa akong barkada." What is wrong with you? Grow up! I wonder if I'm going to preach this at the jail on Wednesday. Kasagaran kung muwali ta, kabahin sa story ni Amnon, magwali ta, Amnon had a friend, mga batanon! Amping kabahin sa daotang higala, Amnon, dili usa ka batanon. Hey, mga dako, amping kabahin sa mga dili Diyos ng mga barkada. He was an adult man when his life was completely destroyed because of his friendship with an ungodly person. Listen to this statement. You will never be strong enough or mature enough to handle ungodly friends. Dili gayud ka moabot sa punto sa imong kinabuhi nga kaya nimo ang mga dili Diyos nga relasyon. Adults will be destroyed. Madani ang imong kasing-kasing sama sa mga batanon. Mas hinay, pero madani gyapon. Sometimes kita nga mga dako magsugod og hunahuna, pero kaya na ako. Hey, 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 gentlemen, mo tapos ta sa trabaho. Go home to your family. Dili kinahanglan ka mag-snack-snack sa imong mga kauban sa trabaho. Kay kabalo ka unsa ang sunod human sa snack-snack. Tanduay. Or kung pobre, kulafo. It's called kulafo because it tastes awful. So I've heard. I have not tasted it, just for the record. Gillette told me that it doesn't taste good. She said, "Mas lami ang tanduay." So I'm going to show you a verse. I put it later in the outline. I'm going to show it to you now if I can find it. Let's go to 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5, verse 9. We don't have time for all the background of this chapter. Let's just read what it says. 1 Corinthians chapter 5, verse 9. Kung naa na, say amen. I wrote unto you in an epistle not to company with fornicators. Ako misulat nganha kaninyo diha sa usa ka sulat sa dili pagpakig-uban sa mga tigbuha og daotang pakighilawas. Okay, so first off, Kung naay tao nga wala naminyo, wa kay katungod nga mukuyog-kuyog kaniya kung nagkinabuhi siya diha sa daotang sala. O kini akong asawa. Kung walay kasal, walay asawa. Kini akong bana. Kung walay kasal, walay bana. Daotang pakikilawas ra. And God says, as a Christian, wa kay katungod mukuyog niya. Let's keep reading. Yet, not altogether with fornicators of this world, or with the covetous, or extortioners, or with idolaters, for then must ye needs go out of the world. Apan, dili sa tanan nga mga tigbuha og daotang pakikilawas niini nga kalibutan, or uban sa mga maibogon o mga mangingilkil. Extortioners, mangingilkil? I don't know that word. Nasabtan ninyo? O uban sa mga tigsimba og Diyos-Diyos. Uy. You know what that means? You can't be friends with a Catholic who goes in the church and prays to the idol. Tigsimba og Diyos-Diyos. Now, let's go back to the beginning of the sermon. You can be friendly, but not friends. Kay siya modani sa imong kasing-kasing, dili ka modani sa iyaha. So how do you know that, Pastor Mike? Because he ain't come to church here yet, has he? Kay kung mao pa kamo kinahanglan nga mga manggawas ka sa kalibutan. That verse is a little confusing. Here's what he's saying. He's saying you cannot avoid all contact. Because to avoid all contact, you have to leave the world. So you can't go to a sari-sari store, mangutana. Nag-inom ba ka? Dili ko mopalit diri. You can't live that way. Naminyo ba kamong duha? Up, dili ko mopalit diri. You have to live in the world. So if you try to avoid all connection, you have to leave the world. But what he's saying is, don't be their close friend. And then he explains what he means about close friendship in the next verse. But now I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother. So kung naay taong naluwas. But if any man is called a brother, be a fornicator or covetous or an idolater or a railer or a drunkard or an extortioner, with such an one, no, not to eat. Kung mag-snacks-snacks ka, uban sa daotang tao, sa kalibutan, or kalibutan nga Kristohanon, you have disobeyed the command of God. So I want to be real clear what I'm defining here. I'm friendly to everyone. And if I visit somebody's house out soul winning and they offer me a snack, I will accept that. That is very different than them saying, hey, Pastor Mike, moadto mi sa Boulevard, ganahan ka mokuyog. It's not wrong to accept an offered gift within someone's house. We're not talking about that. We're talking about higala ta o mokuyog-kuyog ta. God says, don't eat with them. Why? Because that is the foundation of social interaction. What do we do when we want, kung ganahan ta mag-bonding? Have you ever noticed bonding always includes food? Sa US pod, kay, ang, I've noticed something. All cultures think they love food more than other cultures. It's not true. All cultures are people and we all like food. We just like different food. I like food that tastes good. You guys eat bad things like bulad and what's the dumb little egg thing? Balut. Og lain-laing dautan. Og kinahanglan kamo maluwas. Okay, balik na ta sa mensahe. So I want to be very clear when I'm talking about separation from wicked people, ungodly people. If they drink, wa kay katungod, mukuyog nila, bisan mag, well, mag-snacks lang karon, but do they drink at other times? Let's read. I closed it. I can't read it again. Did it use the term drunkard? Did you all notice that? That's drinking. You say, well, they're not actually drunkards. Usahay lang. Okay, let's go back to Pastor Mike's favorite word. Stop being stupid. So number one, Amnon was a full-grown man. I don't know what happened. Actually, number two. Number two. But that point is only this long on paper, but it became this long. I don't know what happened. I'm sorry. Number two. Number three for you guys. Let's go ahead and put it on the board, wifey. Amnon knew that Jonadab was ungodly. Sometimes, na mga tao maglimbong na to, magkaroon ingnon, mosulod sa church, o huno-huno ta nga matarong sila. Pero si Amnon wala nalibog kabahin sa batasan ni Jonadab. Kabalo siya nga dili Diyosnon si Jonadab. Say, how do you know that, Pastor Mike? Well, let's go back to 2 Samuel chapter 13, verse 4. 2 Samuel chapter 13, verse 4. 2 Samuel chapter 13, verse 4. Kunanas, amen? And he said unto him, so Jonadab, naging nga ni Amnon, why art thou, being the king's son, lean from day to day? Wilt thou not tell me? Now stop. Did Amnon know why he felt so depressed? Kabalo ba si Amnon sa rason nga na-depress siya? Kabalo gyud. Kay gikuptan siya sa iyang daotang kaulag. Right? He knew. Look at his answer. Amnon said unto him, I love Tamar, my brother, Absalom's sister. Ako naghigugma ni Tamar, ang babaeng igsoon sa akong lalaking igsoon nga si Absalom. Now, let's be very clear. Jonadab knew what Amnon meant because he then encouraged Amnon to rape her. So si Jonadab nakasabot sa gituyo ni Amnon. I love, what he meant was, nangibog ko niya, ganahan ko siyang lawas. Ganahan ko magpahimulo sa iyang lawas para sa akong kaugalingon pleasure. Jonadab knew what Amnon meant. Now wait a minute. Do you know what that means? Amnon was comfortable showing his wicked desire to Jonadab. Kung nakahigala o comfortably ka magsulti kaniya sa imong daotang tinguha, kabalo ka daan nga dautan siya. Notice, Amnon didn't tell his daddy. Wala siya nagduo sa prophet Nathan and said, hey Nathan, nakoy tinguha nga maghimo sa dakong sala uban sa akong manghud. He didn't do that. He said it to Jonadab because he knew Jonadab would agree with his wicked desire. I got news for you. If you have a bad friend, you know. Say, who is it, Pastor Mike? Whoever you're thinking about right now and trying to convince yourself it's okay. Dili ka kinahanglan nga ako musulti nimo, kini nga higala matarong ug kini dautan. Ikaw kabalo. Siya nga comfortably magastorya nimo kabahin sa imong sala, siya ang dautan. Nga naman dili ka magduol na ako sa pagastorya kabahin sa imong crush-crush. Maybe because I'm not stupid and wicked. Nga naman dili ka magduol ni Ate Julia, magsul, hoy, nakoy crush. Why don't you do that? Because you know she's not wicked like you. Ouch. Comfortably gyud siya sa pagsulti ni Jonadab sa daotang maulagon nga tingwa sa iyang kasing-kasing. Ug sakto gyud siya kasi Jonadab naghatag niya og tambag unsa ang pagkuha sa iyang daotang tinguha. Say, Pastor Mike, how do I know if a friend is godly or ungodly? Well, what are you guys comfortable talking about? Okay, kana nga higala, imong gihuno na karon. Right now, na higala, kung naghuno na ka, kabahin sa higala karon. Ako pangatana, kung ikaw mo adto sa iyang balay ugma, musulti, nagbasa ko sa akong Biblia, tanawa nini nga nino nga kamatuoran nakatunan nako. Interesado ba siya? O siya mag-ingana? Gilantan ba ka? Wag yun ka mag-ingana sa una? That's your bad friend. Kanang mong daotang higala, and you know it. So stop making excuses. You know who your bad friends are. Get away from them. Ikaw mo kuyog-kuyog kanila, kung ganahan ka maghimo sa kadautan, o kabalo ka ang mga member sa church, dili buot mo kuyog nimo diha sa imong kadautan. Aren't you glad you're a member of Truth Baptist Church where the pastor's not afraid of anybody? Pastor, you're going to lose members. That's going to happen with wicked people anyway. Kung mukuyog-kuyog ka sa daotang higala, mobiya ka sa church pohon-pohon. Ikaw mo duol sa tao siya. Nako'y crush nini nga tao. Unsay mong hunuhuna? Nagaduol ko kabahin sa membro nini nga church sa una, nagsulti sa babae. O basta lang naigugma, padayon na lang. I'm sorry, ikaw ang magtatambag lang sa yawa. By the way, that member is no longer in this church. Wala na siya dere. Surprise, surprise. So I have 3 points, right? Number one, si Amnon naguba tungod sa usa lang ka dili Diyos nga higala. Number two, si Amnon usa ka dako nga tao, dili siya bata, dili siya batanon. Number three, Amnon knew, nahibalo siya nga dautan si Jonadab. Kabalo siya. And number four, let's look at verse number 3. 2 Samuel chapter 13, verse 3. 2 Samuel chapter 13, verse 3. Gunanas, amen? Notice very carefully. Pay attention to the details. Kung mobasa ta sa laing-laing ngalan sa Biblia, most of the time, dili ta magbantay gyud. Pay attention. But Amnon had a friend whose name was Jonadab. What was his friend's name? The son of Shimeah. Son of who? Who's Shimeah? David's brother. Oh. So let's get this straight here. So, si Amnon, anak ni David, o si David na ay igsong gitawag Shimeah, was that what it was? Shimeah? O si Shimeah na ay anak gitawag Jonadab. Unsa atong gitawag ang anak sa atong uyaw, uyawan? Uyoan. Unsa atong gitawag ang anak sa atong uyoan? Igagaw. Point number 4. Jonadab was Amnon's cousin. Last Sunday night, si Brother Michael nagwali kabahin sa mga daotang family members magdani nimo gikan sa kabubuton sa Diyos. Y'all remember that? And immediately while he was preaching, ang akong hunuhuna nagdagan ngadto niini nga story. I wrote it down, and then God didn't let me talk about it at the end. God took it a different direction. And then this afternoon, I was reading in Psalms, wa ko'y plano, ug sa kalit lang, ang Diyos just dropped the name Amnon on my head and said, let's preach on Amnon tonight. I had no list, no plan. Labaw sa tanan lain alibay nga gamiton sa mga Kristohanon para sa pagkuyog-kuyog sa dili Diyos ng mga tao, mao kini. Pero parente ta. Parente ta. Siya ang akong igagaw. I got news for you. You listen very, very carefully to what I'm about to say. Kung mukuyog ka sa igagaw nga dili Diyos nun, ang inyong, how would I say that? English. If you are spending time with ungodly family members, that won't stop their folly from ruining your life. Ang kadugo, ang dugo, dili us kababag sa kalaglagan. Are you listening? Naay mga Kristohano nga dili gayud mokuyog-kuyog sa ilang daan barkada. Pero mobisita sila sa balay sa parente, di na ilimnon, ug maglingkod, ug magtabi-tabi, samtang iyang igagaw nag-inom. You're a fool. Maguba ka. Molaag-laag sila sa ilang parente. Ho, dili gyud ko molaag sa akong daan barkada, pero imong parente moabot gikan sa bisan asa. Oh, naggikan siya sa Cebu, wala ko nakakita niya dugay na. Okay, I understand that. Invite him to your house where you can control it and limit the time very short. It's okay to have a connection with family, but if they are not godly, they will destroy you just like any other ungodly friend. Christians, undangi ang pagbaso sa imong worldliness sa imong parente. Was that clear? We say, "But I have to. They're my family." No, you don't. I got a verse for you. "If any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciple." Kung adunay tao nga moanhi kanako ug dili magdumo sa iyang amahan ug inahan ug asawa ug mga anak ug lalaking mga igsuon ug babaeng mga igsuon. That's really easy. Sayon kayo magdumo sa imong babaeng igsuon kay dawtan silang tanan. And ug babaeng mga igsuon, oo, ug sa iyang kaugalingong kinabuhi usaab, siya dili mahimo nga akong tinun-an. Listen, I'm sorry. You cannot follow Christ samtang suod ka sa mga dili Diyos nung nga parente. You can't. Friendly, loving, seek to share the gospel. Maybe you see them at certain holidays. Pero likay ang kuyog-kuyog. Ah, akong igagaw. Diyos nun siya. Comfortably ba ka mag-istorya kaniya kabahin sa Biblia? Oh, diba? Maulaw ko. Then they're bad friends. I'll close with this. Matthew 12:47. "Then one said unto him, 'Behold, thy mother and thy brethren stand without, desiring to speak with thee.' But he answered and said unto them that told him, 'Who is my mother and who are my brethren?' And he stretched forth his hands toward his disciples and said, 'Behold, my mother and my brethren. For whosoever shall do the will of my Father which is in heaven, the same is my brother and sister and mother.'" Listen, this church is supposed to be your family and your friends. And you can laugh and you can say, "Oh, Pastor Mike, strikto kayo, wa siya kabalo." Pero naay daghang tao diri sa dapita nga nagpruweba nga tinuod gyud akong pagsulti, makabisita ta sa ilang balay. You know where they live. You know, kabalo ka kung unsa nahitabo sa ilang kinabuhi. I don't need to prove it. You've watched it because you've been here. Are you sure you want to risk it with your life? Something you'll risk, mangahas, meaning magbutang sa imong kinabuhi diha sa situation nga delikado. So many Christians gamble with their life, their life. Something you sugal, right? When you go with wicked people, you're gambling not with money, you're gambling with your life. I think some of us need to make some decisions tonight. Don't misunderstand me. Pastor Mike is not mean to anybody. Only when I preach, then I'm mean to everybody. So it's fair. Everybody's the same. But you look at me. Friendly ko sa tanan. I walk into the jail and I love those men. Ang uban mga murderer, ang uban mga rapist, mga drug dealers, ug tanan lain. I love them. But if they get out of jail and go back to their barkada, you're not going to find Pastor Mike spending time with them. I want to spend time with them here. Here. Maybe I can invite them to my house, but I'm not going to spend time with people who are far from God. So, you need to think, kinsa gikuyogan nimo sa miaging 7 ka adlaw? Miaging bulan. Ug ikaw kabalo nga dili sila Diyos man. Dili sila motabang nimo nga motubo. Dili sila mobira nimo nga mas duol ni Jesus. "Oh, pero magsulay ko modani kanila nga mosunod sa Ginoo." Then you walk right aron mokita sila sa diferensya diya kanimo. Kana ang Dios nga paagi nga magdani sa tao ngadto sa imong manluluwas. This thing of, "Well, ako mo kuyog-kuyog kadyot lang aron suod mi, dayon makabira ko, makadani ko nila ngadto ni Jesus." Nope, kay kung naa na ka diri, ikaw man ang madani na. Ug sa dili madugay, sama gyud ka kanila, wala na kay tinguha nga modani kanila. Confidence in the flesh will destroy you. "Kaya nako." Are you sure? Last time I checked, we sing, "Kaya niya, kaya niya, tungod dili kaya nako, kay butol ko kanunay bisan asa ko." Recognize your weakness and avoid those who will pull you away from God. Friendly to all, friends with the righteous. Duko na mga ulo, piyong mata.